Hello mga guys, maayong hapon sa inyong tanan. Ako si Kevin Sikiko with 11 Revelesa Integrated School. Napuyo sa Purok, Mauswagon, Barangay Libasun, San Miguel, Surigao del Sur. Aron makabot ang akong mga pangandoy sa akong kinabuhi, nga makahuman akong pag-eskwela, aron ako makatabang sa akong mga hinikanan. Bisan pa man luyo sa among mga kapobrehon sa kawad-on sa among mga kalisod sa panginabuhi. Nagtrabaho sa akong mama ug papa mag-uumara intawon sa bukid, maningkamot ang akong mga ginikanan aron lamang ako makahuman sa akong pag-eskwela sa edukasyon. Thank you.